What's up guys? Good morning. So, karong adlaw ko ba na to CBR family natay ride. Natay gamay trouble dire. Na buakag bearing dire oh. Wow! CBR. Bam. What's up guys? Good morning. So, karong adlaw ka uban na to CBR family natay ride. Panorte na pud sa Batista, mas layo-layo atong adtuan. So tara uban nimi. Let's go. So guys, nanami diri sa may sugod no nya. Guys, usually liko ta dito sa may logo, kinalogo. Karon dili ta mo agi dito, adto ta agi sa may shortcut sa may Bogo sa Anunang Sur. So shout out sa CBR no. So this is our long ride sa norte ato sa Orongan Beach, situated in San Remigio. So gikan sa syudad Mandawi mga 125 more or less kilometers no via Anunang Sur nga shortcut. So guys, nanami diri sa may San Antonio. Nyaunahan Anunang Sur, likot awala nya, likot atong inig lapos sa barangay, sanang barangay basta San Remigio na inig lapos. So pahawa sa sila dire kay nanginit na ko ng ilang mga lubot. Masayaw?
Ay, niungot ang brake. Bearing. Kira na ta. Ato na ipatrabaho to. So guys, natay gamay trouble dire. Na ay na buakag bearing dire oh. May gali kay naidool siya pag lusot na to sa tong sinaanon nang. So gamay ra na kan trouble niya. Ay padayon gyapon ta ato gyapon ta gurungan eh. No, ato gyapon ta no. Kanya ba yung pakuan? Di na paypayan ba? So guys, nami diri sa urungan no niya. Di ba naabirya mi ganiha? Abi na magluto ng sinugbay nig-abot na mo diri. Kami ba mo nagapoy magsugba ri oy. Oh. Dara na ko nagbiring ayo. Sarap. Kamusta man imong ride urungan? Kira gyapon. Okay ra gyapon maski na Tuloy pa rin. Maski ang biring wa na nakagupok-gupok na. Alright guys, drone shots. Curve of bloppers. Yeah! Chopper CC01. So guys, umanamig pa ni Odto niya ang si Jones. Namitik na. So pakita ko ninyo ang beach diri sa Urungan guys no. Kun taob kayong dagat nga, taas kayo ni Sagbaybayon. CBR. Bam! Bam! Alright! Shout out! Watch out! Trapito! Guys mo!
What's up, guys? Shout out Tete Explorer. So guys, man na diri taxi sa among event, maski giuwan sa iyot. Plastic, gadon drapin. Nya mamauli nami. Dagan mit sobra pagkaon. Amo mangaon mong puso. Dan mo magbaon gyapon mi. Nagbaon mi ari padong karon magbaon na sa mi pauli. So guys, mga na to siya, no? Padong na may mamauli. Enjoy raman sad, enjoy ra kay diri, chill ra kayo nya. Giilis sila, padong na mi dito. Parking lot kay mag-gear up na, tapos uli na. So, shoutout sa CBR Butterfly!